Ang tanong, unsa nga letter C? Ako naging giingon ang first letter sa answer ha. Unsa nga letter C nga mountain kung this added to gipahigayon ni Jesus or ni Jesus ang Last Supper. Unsa nga mountain, asa nga mountain gipahigayon ni Jesus ang Last Supper. Letter C ang sugod ana kay English noun, di ba? Hello? Hello? Hanap. Ayay. Puron. Wala mo ni answer. Hello? Hello? What's your name? Hinay ba kay tingog oy? Hello? Yes. Lala, hinay kay tingog ano man ni? Da lagi da lang. Rizal. Rizel? Crizel. Crizel. Taga-asa si Crizel? Zone 1. Zone 1. Mampayag. Zone 1 Mampayag. Aliboghon. Upper Carmen Mampayag. Bitaw. Yes. Kabalo ka asa nga si nga mountain? Sa Mount Calvary. Mount Calvary is Sorry na lang, wala na exam. Congratulations! I needed someone like you in my life. Mysteries sa Rosalie. Lang, kung naaba na siya, ikaw mo na. Ano lang, kay ikaw ba ya? Ginigingon. Mystery na ako na siya. Nagkita ba tato? Sa imong request, Crisel. Kuan ka ng Versace on the floor. Ha? Versace on the floor. Versace dance floor? Sa to? Versace. The dance floor. Ito ka on the floor? All-purpose floor ba? Hindi ko kasabot sa imo eh. Bitawan sa imo mga greetings. Go! Kuan, hello lang ko sa council. And then, Ihay pod ka basin magmahay. Hi Self, okay lang ka. Sagi lagi pasakitan ka Self, basta kaya ni mo na. Sir Bobby! Oo! Kanang hello dahil sa imo ha. Yeah! Ayaw ba? Okay na. Oy, starting na ka sa YouTube ha. I-subscribe na diha. Subscribe diha. Salamat subscribe diha. Okay. Ito, pagkaon na, wa pa kay kaon no. There you go, ladies and gentlemen. Crisel. Upper Carmen. Ang correct answer ana is Calvary or nailaing name ana is Golgotha. Then where Jesus took his last supper. Last supper mga pamilya, kanang last supper nga giguhit bitaw ni Leonardo da Vinci. It is the most studied, most admired nga painting, most reproduced painting that the world has ever known. Nga painting ginabutang biya na sa kanang mga kapagkainan, tubangan, parang ginabutan din dia og kuan grace before meals. Diba katong bless us O Lord, diba? Reproduce nila, ginabutan din ato tapos dito dayon para ma-remember nato ang last supper ni Lord Jesus. Para pod nga magpasalamat ta sa tanan sa iyang mga blessings, dili lang sa pagkaon but sa tanan blessings gyud.
But then, kana siya nga painting mga pamilya, akala nyo gamay ra na siya. Akala nyo mga feet ra na siya. Mga 2 feet ra, 5 feet, or 3 feet. Actually, ang pag-produce ng mga pamilya, dagan-dagan na. Mga 3 feet, 4 feet. Pero, actually, it's 15 feet long. 15 feet by 29 feet. Huy! Ito ang 15 feet. 29 feet muna yung width. Diba? So, munang dili na nimo makita ng original sa mga museum. Although The Last Supper is easily one of the world's most iconic paintings, its permanent home is asa dapit? Dito na siya sa Milan, Italy. Dito, mo inyong adtuan kung gusto mo mutanaw ng Da Vinci's painting of The Last Supper. Pero kung mutanaw ka mga pamilya, ha? Pintal ka na ni Da Vinci religiously. Medyo nakita ninyo ang mga apostles, di ba? Pero lahi ang iyang gidepict ana. There's a story behind it. Iyang gina-focus ni Da Vinci ana mga pamilya atong pagbudhi ni Judas. Okay. Awagay na ninyo ang original nga painting ni Da Vinci. Mukha to ang iyang gikuan. Religiously, mo na siya naitabo kato, and then mo na story sa Bible, di ba? Pero actually, iyang gi-focus ato ni Da Vinci sa painting. Ang pagbudhi ni kuan ang direction dito kay Judas. Mga budhi diya sa mga ilang mga kapamilya. Madawatan na ninyo ang 30 silvers. 8:06. It's greetings time! Eto na ang mga greetings ninyo, katong mga nag-greet sa FB o sa mga nag-hashtag greetings. Ang uban, nga bago pa nag-send, ay unya na. Greetings from Michi Mahayag. Hi, Master Poppy. Good evening. Paki-greet ko sa chat account, Internet Cafe. So, sa Pabayong branch nga sukad pag open pa naka-on air na. Oy, salamat sa Sir Gars. Ba? Regards din ko Steam Chauvet, taga Kauswagan o taga Kamigin. Michi here. Monday, Master Pops. Greet ko sa ako mga kasin na hubog kagabi eh. Hoy! Giinom nga ano nagubog-ubog mo. Master Poppy song Master B paasa bayen. Yans Gariando. Good evening, Master Poppy. Greet lang ko sa ako mga igsoon nako na nasa Opol na sila Anne-Marie, si Anmar, Charlie, John Denver, og Celia, and the Asin family. Lang ko, Master Poppy, sa mga tambay sa balay sa akong magulang na si Nico, Jeje, Willie, Itian, Bulangog, og ang pinakagwapo na si Didoy, og sa pinaka-cute na si Dida. Kita-kits sa sadsa din sa may malanang Opol. Ba, kita-kits ha? Bam! Bebe Lynn says sa FB na to, no? Greet ko sa akong uyab nga bakakon. Huy! Aaron. Pauli na dayon. John Juan Balulang, pati sa ako mga friends. Raot, Gina de la Cabikis, Judy Ann Miso Valiente Bano, sa mga taga Makapaya. Ba talaga? Pag nananghid siya, makakapaya ka talaga. O Anel,
Master Poppy, pag-greet ko nila Lovely, Raquel, Venus, Rebecca, then Cindy, I miss you, mga dayat. Moy, amping permi, huh? Tumulak says, good evening, Master Poppy, greet lang ko ni Carl. Sa akong saligang, nga si Mia, Corinne, Mariel, o sa Tumulak family. Years man all over teach, basta man all over teach, lairagyo. Ito, Master Poppy, hat. Shout out. Shout out ka. Carl Di Aiko. Says Carl Di Aiko. Ni Flor Tumula nga always namino sa MR sa mga taga EGV Electroplating Shop. Ansa ni nga sila Gugong Lito og si Uncle Blooming. Basa more power. Salamat. Si Garfield. Garfield? Yep, si Snoopy. Tune in mong Ming Duha. Oy, ingat diha Rose ha. Ayaw biya ha, ayaw biya padala. Ito atong mga nag-hashtag greetings dani sa atong phone. Pinakaubos gid akong pangitaon binara. Hi Master Poppy, good evening. Pakihelo ko sa mga naminaw karon og MOR, especially sa mga taga Sagbungkogon ug sa ako na lang dahing self nga MOR yan kaayo. MOR kada, ha? Rushmond Roy di ay ni Kuya. Greetings! Evening, Master Poppy. Greet ko diri. Nga side sa kasinglot and sa akong papa nga si Romeo. Uy, parehas papangalan. Romeo Mesa, request na yung kong song Don't Fade Away From Me. Nika Rose Di Aini. Mana, ako nang gikanta, so okay na to, di ba? Don't fade away from me. Mayang gabi, Fyra Di Aini. Greet lang ko sa akong mga kauban diri sa balay, Nanay Sing, Kuya Balong, o Mami Mildred, ug sa akong friendship nga si Graciela. Regards din ko sa akong crush nga si Frank Nickel. Lingi sad ko oy. Lingi asad ko oy. Oh, gwapa biya ni siya. Kalingi sa iya, grabe sad ba. Last na lang, Graciela here, Master Poppy, gimingaw kayo ko sa imong voice nga maka-in-love kayo. Hala, ta Sufapa, gwapo, Master Poppy. Unsay Sufapa, gwapo? Sure ba? Ay kuan ba? Paasa kay ka ba? Unsa ni? Sufafa, gwapo, Master Poppy. Anyways, pakigreet ko sa akong self nga sobraan ka gwapa pod. La, really? Cards ako sa Cabana family, Sanchez family, Alpeche family, and also Mabanag family. Time is up.